Kaya abi manggid nako kanang walay mga sagbot kay sige di usa ka kitangla dulang-dulang pag-amot diri Ginoo ko bantog ra kay amo kay mahimo gid kang amo kinamang. Talaw na mo mga atay. Nga na ikaw nag-shorts. Ang mga leggings. Ginoo ko narangamay. Napadiri. At least protected akong eggs. Wala ko gitugnaw. Wala ba? Wala. Adili halata. Wala gid gitugnaw, Michael. Wala. Basi nakaihi. Pumanami sa PC. Scam yung kuhanin ni Baso. Ganina rin yan 200 meters. Karon, pero na ako nakita. Oh, saan po? Pila lang sa meters sa peak? Pila. Mga... 1.5K. Ha? 1.5 kilometers. 1.5 kilometers daw. So, gano'n tayo sa mga suong-suong. Padunod na sa forest. Hugaw na kayo, hugaw mo to. Samad-samad na ko. Saan man na ron? Wala, kahangin ginaw ko. Itong daw kay sila Lord ka nag-jacket sila Lord. Sa ko diri Lord. Sala, anong nila ko nag-short? Abi siya nag-mall. Yo, what's up mga Bitocon? Welcome back sa akong YouTube and Facebook channel. Grabe katugnaw, we're back sa Katihan Eco Park diri sa Kibalabag, Malaybalay City. Grabe na kay ni kailado karon, no? Compared atong first ko na nag-vlog dinhi and early kay mi kay ang usa sa commission gyud mo nang gusto ko mo bike diri kay musaka ko sa Mount. Di ko kabalo adapit na, but somewhere there. Kiamo. Ulo. Nay nakaabot. Nay nakaapas. Hi guys, morning. So sa ko pang giingon, sayo kay mi kay musaka mi sa Kiamo kay among sabot 5:30 AM mi dapat musaka kay dapat sayo. Kay di mi dapat maigo sa init sa adlaw o nag-ilis na mi ni Mrs. nag-exercise nami, nag-warm up nami o sa dihang niabot sila niyon din sila nga 7:30 pa man. Wa mi na inform kay umjolan ulan kagabi medyo basa para dito ba, so na-move sa 7:30 wa mi na inform, so yun, sulat-hulat na lang mi, so ang mayroon ni mag-break pa sa lang mi, maligo, matulog, di lang mi musaka ni may tabo. Fertilizer ba? We're here up. With the A-house. Okay. So diri sa taas. Naigwapo diri. Do almost done na ang pool. Ang asay. There. Naligo mi di gabi eh. There you go. Nice. Look at the pool. Dayon na din sila cafe diri. Si parang ganito Golden Cones to. Golden Cone Cafe. There. Sorry sa akong hingal guys. Oh my god, still luck. Plastar ka diya, there's the pool and look at the view. So namin sa taas, ang Katihan to sa ubos. Muna ang i-house. Ladies and gentlemen, ang among gipuy-an today, very beautiful. So nice. Tauhan no tauhan. Pwede mag bonfire diya. It's a bahay kubo kahit munti at ang halaman doon ay sari-sari si kamasa talong na po'y bahay kubo there. I think there's also one bahay kubo there.
Napo dire. Bahay kubo pero kompleto. With CR. Ay, mag-init ang tubig na lang, be. Na may kwan dito. Can we cook noodles? Yeah, I think so. Na may kwan. Kompleto. CR, hinlo, na bidet, na shower. Perfect dire, no? Social nga bahay kubo. Bahay kubo pero na shower. Ha! Nara na ninyo to. Ni ara sila. Alam niya. Hi, morning! Morning! Itong mga bagong mga friends na diri karon. Hello, boss. Hello, boss. Hello. Diba ang kabugnaw? Grabe. Grabe. So, supposed to be mo na akong kasabot dapat nga sa'yo. Tapos, Best na catch. wala ko napil sa group chat. Wala din sa memo. Wala ko napil sa memo. Tumura magkaulan nun maman. Okay. Anyway, mga peace ako dre. Morning, brother. Morning. So, kung nautana mo anong lately, medyo kuhan ko sa mga drip ko. Mo ni sila ang dahilan. Kana. Diba? Pade mo tagamayani kay murag magpaduding ko magtanaw ko misis ani be So, baka naman Single ako ibutang. Usually, magawa ko mo. Okay po ni siya, what? 19 grams siya po na imo ang... 19 grams gyapon. Same, So mo na din nagyud sa coffee nga mga ratio no. Usually, kung ang sulit sa imo beans ay mga Wait, nakoy nakita sa kilid yang murag size sa kani ba kani? Kani. kuha na siya course, kanang unsa ka pinuhon. Unsa ka pinhon? Oh, so, Ideally, grabe na ka-complicated wad kay imo man i-calibrate. oh. So every bean, so muna karon dili ko pwede mo gamit ani na beans. Dire, kung kani ang nakalibrate na ako dinhi, mura gid ni siya permi. Kay mulahi man ang Asul magyud kaayo aning science aning tinud-anay gyud ba nga tilaw sa kapino? Kung nag 3-in-1 raman tatag, pila ray pagputol daw ikotaw. So every bean lahi imo ha. Lahi ang kuan pod. Oh, calibrate so. Sus, Ginoo ko kadagan pa piton to ani kulira. Kana. So, muna yung crema nasa ilalom ang imo. I-try ang para ma-differentiate nimo unsay espresso. Ay kung kumubutang na kagatas, mo na siyang latte na ni siya. Kung nanay gatas, wala nang latte. Espresso kung butang kag hot water americano. Dede, I need energy. Para face the whole lugar. Kani mo gini sila dahilan kani si Bas, kani si Doc Bilikan, mo gini sila ang nag-introduce sa ako ani ngani nga mga type sa science aning kapi-kapi. Comment below, shout out dia mga adik sa kape. Human sa kape, mamahaw din ta. Boss Atoy. Ha? Mo na kuan. Uy, ang gwapa ang asawa. Kuyaw diri ang ligid, hugasanan. Bro, alam niyo kung paminaw nga nakakuan ko da. Naka-espresso ko da. Wow! Oh, kita na mo kuan. Kamuti nga violet. So, sir, what? Ube? Ubi mote. Ubi mote. Ubi mote. Ubi nga kamote. Unsa kani? Ini water grass ang tawag niya. Water grass? Oh, then kuan na siya sa ngalan ana superfood. Grabe ka Water grass or water cress? Yung mga botanis ulit ni kong mga kauban di. So ang first na to, ang guide na to si Manong, iyahang kuan, sakop mo po gahimog trail diri na area. Yung original na dalan sa una dito man. So better if may mag-tent diri na mag-camp diri, pwede ra diretso rin. So dari na. Oh, okay. Dayon ang atong terrain, expect kita lapok yun karon ng digyas.
Ang first na to na kuan is let's say mga 45 minutes siguro na grabe na kaasot. So, nagtanaw nimo nga wala bitaw kay attraction kay labi na kay road shoes. So, take time lang mangita kag steps. Ayaw pagdali kay di man ni race. Susalagtod na pa kay istorya brad diya ra gyud lisod. Sana pag-abot grabe na gyud kalisod. Na-view dick mo dito. Wala. Pwede na tayo viewin yung mga dick. View deck. Kung bago to sa ako. View deck, din na to i-view inyong mga dick. View? Diyos ko. Uy, mga mupi pagsugo na to mga malaw ay. Time check. Sa oras dia. 8:24. 8:24. Sus. Guys, we pray. Amen. Ato na ta para for the sake naman to sa video kaya na ta. View? Antog karon? Kubra man atang lala brad. Primero pa lang saka na slide na akong asawa mga igala. Sabi ko pag mahalo ni Salomon tama kay slide man day. View? Hawid you can Adidas ba? Uy brad burag first time na to brad nga nag-uban na kita sa climb brad. Oh, sa climb. First time. Di mo kasabay sa Di sad basta-basta tong sweeper. Ay. International. International na buang naunsa ka. Mahal kayo na. Murag kalatungan na feels ba no? Wapo kayo. Disura aning mag-climb pa ka, mag-vlog pa ka. Pasensya sa akong hangak na yala. View? Nabot na mis kamaisan. Gimingo ko ani. Shoutout sa akong mga kauban sa Orahik, Mountaineers. I miss you all. Yehey, abot na may. Ay na pa man, taas pa man day. Kanina bang bukid kayo sa hay, abi ni Mug dool na bro, dool na maginaw. Kani si Bas. Number 1 follower ko niya sa Instagram. Brad, perminti ka ga-alone bro, no? Alone nga mag-hike, mag-run. O sa inasi mong may na brad. Dili ka madlubay nga what if kung simba ko lang, ana. Ikaw raisa na ba? Self-contained like para karon maski group ka. Everything nagitanan. Balang extra weight pero safe. So kompleto diya nga whatever unsa manggaling ikaw na. First aid, gusto ka og elastic bandage, food, water, extra kompleto ni. So, grabe. Self-contained para man po ni sa to. Instagram niya Basa lang. Unsa tinakabutan siya, bro? Basa lang. Basa lang. Tanawa siya. Saywa siya lingaw, mag-run tapos siya raw sa. Ako dili pwede na sa kubay kay murag lilikado kaysa ko wala akong asawa, di gimingon gyud kubay. Di ko kayas. After sa Philippines, I know nindot ang Pilipinas. Unsay country nga nakayong ka nga nindot pod kayo mag walking ana o outdoor? Iceland. Iceland? As in Iceland na no? Nganong nindot man dito? Zero crime rate and then preserve gyud nila ilahang kuan. Everything is maski wala kay sila kahoy. Oo. Pero lahi pod mo siya naka sa young earth. Iceland is young earth. Kung unsa ka pila ka years ago na wala pa tao. Murag-murang itsura sa kalibutan. Mapil Iceland, bugnaw dito, brad. Yeah, depende po sa season pero ang karon winter negative gyud. Iceland. Abi na ko muna tong tungas. Mo pa man pagsugod sa tungas de. Dahil ko palagi scam gyud lagi ni atong kauban no may lain ara gamay ra na. Napaw. Sige, brad. Sige, pwede. Paunan to ni para nay makatabang mabutang ang PC. Dila na ko ipakita sa video nga nagkuan mig PC para di kay klaro nga naglisod ko. Atay, nahugaw akong kuan. Nahulog akong GoPro. Lagi nabantayan ako. Tanawa, sagbot kayo. Kailangan ko musuong. Oh my God. Kasangit akong bag.
Suray. Hugaw na kayo, hugaw mo to. Samad-samad na ko. Sabi na kong halas, pandamay ka mamalik. Tingala ko, niliyog. Niliyog ko niliyog. Igot, di ba sa yung knots? Kagawan, kumusta man ka diya? Nagkamuritsing naman ko. Grabe, kapila ko na slide. Ay, mong dalang gagian? Kasi mo nangagi. Naskama na sa gawa nila. Be, ano sa? Okay ra ka? Okay ra ka so far? Gusto niyo makita among view dire? Look at that. Woo! Look at that. It's raining. Tuarang mga kadalanan, tuarang kuan dito. Ang resort. Almost there. Almost there, baby. Almost there, baby. Sige mi onong saka na po sa PC. Problema tungod kay basa lagi, nag-ulan gabi, nag-ulan karon. Nawaw. PC na sab. Dakong tabang ang PC kay makakuan sa energy. Grabe ka hangin. Grabe ka pag sa likod. Grabe ka tugnaw. Umanami sa PC. Scam yung kuhanin ni Baso. Ganina rin yan 200 meters. Karon, pero na ako nakita. Oh, saan ang po? Pila lang sa meter sa peak? Pila. Mga 1.5k. Ha? 1.5 kilometers. 1.5 kilometers daw. So guna ta sa mga suong-suong. Paduna na sa forest. Sorry sa akong hangos ha. Hadlok na kayo ang music. Music? Ang tingog sa sulod. Saan hangin mo na ba? Break sa amin kaya murag nag-cram si Mrs. Nag-crams. Unsa kito itong gikuan? Part sa first aid? Oral rehydration salts. So, Sodium, potassium. tama, sodium, potassium, chloride, glucose. Tapos may gibotang dito kanina. Sa usa ka sachet at least 200 ml. Tamo din na kay siyempre, di ba? First aid. Hydration, mag-cramps, tapos ay pagkapoy, takong sa to Bert, kung medyo hangover pwede gyapon. Pwede po. Yay mo na ning pick, yay! Mo da bali? Tama oh, so good pa lang oh. Uy, murag na bored ang mga kauban. Sorry, nag-drive-thru pa mi dito. Kaya abi man gyud ako kanang walay mga sagbot kay sige di ako sakag kitang la dulang-dulang pangamot diri Ginoo ko bantog ra kay amo kay mahimo gid kang amo kinamang. Talaw na mo mga atar, ngano ikaw nag-shorts? Ang mga leggings. Ginoo ko naran gamay. Napa diri. At least protected akong eggs. Bahalag ang legs kadimao. Naran daw yung stockings. Nangutana pa sila naulong. Napa kay tubig ang magdala din tubig. Waman mo imimo gipadala nga natin ang Kuha na pangdadoon. inform. Ay, sayop dito na group chat ang nasindan na po. Di ko na pinawa sa group chat.
ko. Kitaganan yung kong nagaraya, kabalong ako'y tubig, di kiuhaw na sa ko. Namalahan. Mura na po ko karong makililimos kay mga ina po kong tubig. Sila may katawa pero na tuwa pa man day ang pig. Kiatoy na niron. Almost there. Kamu lumig baklay dagang kay mga mga lecture ang kakahitabo mga igala. Abigyan ako nga di na ako makabalik og saka pa pero lami ang feeling. Grabe ka fogs. Woo! Lami mo palupad dig da nag drone. Okay. Forest. Grabe no? Forest lagi kayo. Almost there. May lang ni mo nga doon nakasapik. Pagtalon ni mo murag langit na ba? Huwag na kayo makita nga punuan. So cold. Hangat na kayo. Sakit na akong dugan. Pila elevation galingan ni dali. 1.8 na. Pero nakita naman ko kahayag. Pero peak naman siguro ni. A few moments later. Mama. Iabot na mi mama. Yes. Mahulay ka ta? Ano mahulay na dito? Dili mo ko naluto og ko ano. Steak. Niya amang steak. Murag yung dulang. Di na makita eh. Saan na to pag-prove ro nga? Saan na to pag-prove aniro nga nato sa pig nga mo tayo makita? Saan man na ron? Wala kahangin ginaw ko. Itong daw kay sila Lord ka nag-jacket sila Lord. Sa ko diri Lord. Ato be. Sala anong nila ko nag-short? Abi sure nag-mall. Nagpapalit bread diri dagahan. Bread. Pag-bread mo para di ka tugnaw. Kani mo na din yung mga pinakalindot nga part. Labong bitog plaster kita ganina nga pwede magita mga piw. Kita sa kanag yung apiki. Oh, Nya murag yan hindi kay mga mura yan din niyo. Ani ko nang Kasi magluto dili na. na pwede kanon sa silong. Makahilo sa silong diri na taas. Po stamp din yun eh, stamp. Oh, dahil pa siya naman. Vietnam kopi, gibit-bit dali. Kapag ana is. Ay filter. Amo gi ka ngano naglaway-laway mo? Secret. Ano naglaway-laway mo ha? Muna ni karon ako pinaka-idol mo climb bo. Habang kami nag-jacket, nag-shorts, t-shirt, ang stockings na run, nagkasamad-samad, miresi ang resulta. Wala man sagug ka nagsabak ko kay nanang manday clip nga inana day ang rilo mag-climb. Ana di Naipiyaw, dapat naikalang.
Lamin na mo mga chikahan. May malibang. May malibang. Ako na excited sa malibang kay ang violet, ang kamote, yellow. Sagol tanan. Yun. Kasi naman ulit, tain ay tapik. Tain ay tapik. Wala po gitog na. Wala ba? Wala. Adili halata. Wala gid gitugnaw, Michael. Wala. Basi nakaihi. Yun. So, ang paglao gani ang so medyo PC atong style ani, medyo guba man. Sana manguldam na ta, riding in tandem mo. Yun. Tugnaw na kayo. Tugnaw ka sa nang lugar siya. Kung gitugnaw na, gitugnaw. Taon sa lugar na siya. Way respeto. Yun. First time ako nga climb ba nga nagpadidit ko ba? Sa una kay ako naman yung lukso-luksuhon. Hindi na masakang tingin. Abi pala gwik. Karani ni. Mo na gini atong pinaka problema ron. Pati rin Roswad. Didit. Pipit. Dili na gid makita unsay labas sa tide o labas sa surf. Good luck washing machine.